Oh, sabab bitaw kay Islam Miragis Piatos. Sige lang, isaba-saba lang pero kini mas dako din yung sa Viva Max ug maohon. 250,000 to 300,000. Uy. Pila man day po nang tibukan na yun. So, kadto mahigalang suko, mahigalang VP Sarap. Usik kwarta gini. 70,000 ang nadawat. Ha? Unya kinis Miragis Piatos manghigala. Asa man to ni pangitaon. Ha? Wa may birth certificate ni. Kaya ba sa way birth certificate, ilang ipasupina. Yung mga barkada man, kaya ba mo na mo amigo or kuan ba ka nga maoy, sabot na ka nga maoy ba na? Either number 1 ana, di ka mo kuyog, or madungon mo kuan, mapoy mo kuyog ana na dayo, sahay kuan ba, pero kani ana barkada mo doy mo kuyog, kamo yung badlong. Oh, dili kay dasigon pa noon, nga sige lang maoy mo kasi inom pa, kamera bahala. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the Alin na point. ta mahigalas sa pagisgot sa impeachment trial kagahapon. Ato ning tiwason mga kagalaan kay ang witness nga si Roderick Wamil, usa kini ka CPA o usa ka abogado nga nipasar na atong 2023, kini ni ang siya maoy naa sa Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office, kun ICFAO. Mo na siya maoy tig-audit mga higala ining mga intelligence funds, confidential funds. Iyan ang trabaho. So karon ato ning padayon ng paghisgot, humana niya mahigala kay humana ang cross-examination nangutana kagahapon ang mga senator judges. Humana na laing nga witness mahigala kagahapon ari na sa ikaupat nga witness. Kay naman ta sa ikaupat nga witness Article 1, no? Kay ang Article 4 nga may giuna tulo man to ka mga NBI witnesses. So sa Article 4 ikaupat nga witness na kagahapon si Silene Del Campo. Mao na yung mahigala sa pa-pronounce na Silene. Silene, no? Silene Del Campo. Kani auditor sa CUA ICFAO. Okay, Article 1 na ni, no? Article 1. Siya mo ikaupat nga witness sa Article 1. Kay tuluman to sa Article 4, pulos taga NBI. Unya, ni proceed naman karon sa Article 1, so ikaupat siya nga witness. Sa to pa, ang prosecution nun, nakapresent na sila og 7 ka mga witnesses. Ikawalo na ni si Kwan? Ikapito, no? Kay tuluro man to pikas. So, 7 ka mga witnesses na ang napresentar karon sa prosecution. 3 sa Article 4, katong na dito gipaslak mahigalang inciting to sedition or grave threats. Ikaupat na karon sa Article 1, din naghisgot ni mahigala sa confidential funds. Straight to the point. Now, niining puntuha mahigala to tagag pagtagad kay balikan ta sa ni Wamil kay kinigod sa ilin, pa man kasugod gyud. Mapay pagpanumpa kagahapon mahigala nya daghaman mga dokumento, ha? Wa magkasinabot ang kinani ang sa stipulations mahigala ang prosecution ug ang defense. Nya nihatag ang impeachment court og higayon nga atubangan sa clerk of court mag-indigay mo sa inyong mga exhibits. Kaya lisod kayo nga ta mag-iskutinyo, morta nag-iskutinyo, baruta na. 3,000 kapin ka mga exhibits, Isus, ginoo ko abdan tag siyam-siyam. Kung naadto lang mo sa clerk of court, inyo nang itandi dito sa clerk of court. Na? So, ang ikaupat nga witness, dili pa kita makahisgot, kay wa pa man yun maka-buylo. Arid na hisgutan na to, kini si Wamil. So gahapon na nitabo ang mga senator judges mao'y nangutana mga sukit tig paminaw. So sa pagpangutana, kini mga higala mga senator judges o para nako o kini mga mangutana di man kalikayan gyud ba? Prangka na lang gini pagkaistorya ning ato. Kay kini ni ang naa naman gyud diha.
impeachment court, dapat mahigala kining mga senator judges, fair sila. Dapat mahigala impartial sila. Ba't kita ta sa actual? Kapoy man kayo na magisgutan mo na tag. Di lang, way, liko-liko ni nga to. Klaro ang pagkistorya, doon na mga higala, mga senator judges, nga klaro na kayong biased mga higala, nga ilagyod nga luwason si Sara Duterte. O ilang i-acquit si Sara Duterte. Kaya klaro na. O doon na po yung mga senador, senator judges, nga klaro na gyud kayo nga ila pong konbiktuhon si Sara Duterte. Ha? Pero, di na to masiguro ng uban. O sa eleksyon pa rin sa Amerika, mahigala na pa yung mga swing votes, anak diya. Maniid pa na mahigala sa ebidensya, maniid unsay pulso sa katawhan. Kay basin ang inakataya na ba anak karon mga kaigalan ng ilang karir, political career. Straight to the point. So maniid na sila. Unsa man gyud do na magi ebidensya ni o wa. Do na magi ebidensya or wala ba? Unya unsa may pulso sa mga tao. So far sa pagkakaron, unsay paminaw ninyo be? Pagkakaron, ang mga tao ron nituo na nga sad-an si Sara o ang mga tao ron nakasabot na nga wa magisa Sara ila na maging butang-butangan di. Straight to the point. So far, sa pagkakaroon. So mo ni bantayanan mo nang dunay mga swing votes diha. Buti pasabot dunay mga senador diha nga naniid pa. Og di pa klaro nimo mahigalag mo konbikto bang Sara or mo acquit ba? Unless dunay mando dito sa taas mahigalang nga piton sa gid sila maayo. Delikado mga bilanggo sila pero kining uban mga higala. Nya may uban ani mga kagalaan nga murag ambot lang ka ning uban ha, pero kining uban mo di naman mo bali siguro ning uban mo magpapriso naman ang tingali po ni. Straight to the point. Butang tanak ka na si Alan Peter Cayetano pito na mahigala duda ko mo ingon Peter nga mapapriso lang ko total to na naman ko kauban to na mas markulita dito si Jingo. O basil pag naapoy mo uban mo ingon niya di ko papriso nundog kong cheese og ni kuan Joey. Ato lang na yung katawa mahigala. Pero sa pagkakaroon, tinuray lang, kini mga senator judges, naniid yun sila. Nga naman, ikaw, ang imong karir mismo, nakataya. Ang imong political career, pataka ka nag-decide haron. Nga di makauyon ang kinabag-ang mga tao sa imong desisyon, paksit yung kaya nagsunod eleksyon. Straight to the point. Una nga, careful sila. Pero, inig-comment na, inigpangutana na, may bawaan mo sa pinangutanaan. Pero doon na po yung mangutana nga, very fair yun mangutana. Now, prangkay pag-istorya og mupalag ang mga senador, mga higala, ining mga witnesses nga ipresentar. Majority black o minority black. Wala unta na sa pagkakaroon kay guta sa impeachment court gud sila. Pero di malikayan nga naa magina mga higala nang kuana. Klaro-klaro ba lang di man tayo isod ba kay na magisgot ang higala ko liko-liko na. Doon na ginay majority black, minority black kay kini mga higala impeachment sui generis man nga impeachment court. Ang mga senator judges dili maguna mga regular mga judges gyud di magani mga abogado ng uban anak mga sukitig paminaw. So gi-consider sa ginila tan-aw sa ebidensya tan-aw pod sa natad sa politika. Mao gini mahitabo. So tan-aw ra gud. Ato obserbahan ang pinangutanaan sa mga justices kini mga justices kini senator judges, justices naman. Na atong obserbahan, atong hagpaton mahigala ni karon totoo duman lamang sa pipila ka pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan mahigala. Kung ang senator judges gani mga higala sa minority black may mo comment, medyo negative mga higala labot sa witness o sa prosecution, makasabot tagamay. Saan taman nga, kontrapartido mo na, makana tayo na malis ba? Wana, mingon ka nga si Pia Cayetano, mingon, dapat magtrabaho kayo, prosecution, ayusin yung trabaho ninyo. Ana, medyo kuan siya nga, tanawa, nalikturan hino ng prosecution, pero sa pikas bahin, makaingon sa ka nga, kontrapartido, manggod. No? Minority black man sila. Pero kung mga senator judges gani nga naa sa majority black, nga maoy mo palag na, medyo dako ng butang nga pamalandungan sa prosecution, wala kagwanta ni mga senator judges sa majority black nga makatingog na gyud una ako malikon lang gamay. Di pa kong proceed sa karon. Katong kang Tulfo di ba ito lalim? Senator judge ka mga higala nga mo ingon sa Tulfo mo tindog dito mga kagalan ingon itong witness ninyo sablay ito.
agi ka to katawa ha, pero tinuray lang ang abogadong maminaw mga higala ni akong broadcast ron. Di mo nag-ignon ka sa judge nga kini imong witness sablay ni, palpak ni nga witness. Nakuha ng manipaghong ka na Pangita mo sunod nga maka-present mong witness nga kwan. Ngita gyud kag pamaagi anak nga maka-present kag klaro-klaro gyud di man kayo unsa man ibot pasabot kag sablay. Di ba palpak? Nya majority black ko na Stulfo. Naka ako mahigalag sulti atubangan kini inyong witness sablay ni. Palpak. Nya si Lacson mahigala sunod ingon Lacson, wa may competent witness. Di man ni competent witness. Kato taga bangko, na may competent siya taga kuha. Dili gyapon. Sa lista gitan-aw nako ang gitan-aw sa kong staff. Kay gini mga senador na may mga abogado nga mga staff na sila. Itanaw sa kong staff wa gimong lista ng competent witness on confidential funds nga mga matters. Ya karon wa na pud kagwantas Lacson kagahapon mga higala bida. Ano man kini gos Lacson? Medyo bisa sakit siguro ang dughan Lacson dahil nga hunahon na imo gunang kon imong tamakan ang imong knowledge na PNP chief guna as Lacson kanadto. PMER mahigala naka-training gawa sa nasod labi na on matters mga kagilaan sa intelligence. Dalang kasagmuyo katong nga Lacson mahigala pa mo competent witness nagol man to suggestion niya pangita mo kuan na po mo iduga. Gahapon mahigala bida. Naay mga puntos Lacson na technical to mga puntong Lacson kagahapon which is substantial kayo nga ang prosecution ato dapat ilag itong kuno na kay Senator Judge gunang niingon niya majority black pa gyud. Day pangutanang Lacson ay nga dunay punto gyud mga higala kay matters of confidential funds makaaning atong giimbestigar. So nangutana siya sa witness labot mahigala sa mga top secret. Ato babati na ko ninyo ang kwan para maklaro to sa mo netong basihanan sa discussion non. Proceed ko no names Kana. Within 2 minutes. Thereafter, Mr. Senator Presiding Judge Padilla. What is your level or security clearance level? Top secret being the highest, access sa documents saka information, restricted being the lowest. Meron ka ba security clearance na grant o na-issue para sa'yo? Wala naman. Well, you know, I assume na mataas yung security clearance mo kasi ang hinawakan mo, ino-audit mo. Boss, tanawal ko ang demeanor sa witness town. Inusinti ka siya nga, mula sa nakon ba? Nga naman, kini mga higala nga butang, mag-audit ka, confidential funds ni. Dunay top secret mga higala ani. Di ni basta-basta, ang US mga kagalaan, dako ka na sa budget mga kagalaan sa lang CIA. Dako ng budget CIA. Pero kanang mga CIA mga kagalaan, grabe ang top secret anak nila. Di na basta-basta divulge mo na mga ngan, ano ang mga ibuyang-yang na ng imong ngan diha. Tanawang demeanor sa witness. Mura siyang nalibog sa, mura siyang nabungol bakas pangutan ng Lacson. O siya Bag-o niya to nga mga pong, ikaw go in charge ko ka sa mga confidential funds, intelligence funds. So, hisgot kag security ana, unsa may security clearance level nimo. Ang mapataka lang kag ukab ana diha. Confidential information na. So kung i-audit nimo, considering nga confidential ni nga mga butang, na may mga top secret mahigala, doon na may state secrets. Labi na mga kagalaan kini mga military matters, police matters, kiningin ano yung mga higala nga mga nigamit og intelligence funds, confidential funds. So unsa man ang imong security clearance level? Lisod sa tubag oy. Unsa man procedure da sa kuha? Dili da inana ka kanana ang protected ang ato mga agents kung mao na. Kinahanglan na proteksyon na nimo bisag gani ang mga agent sa police. Kabantay mo nga naay kalitog pusil dito sa pasil dito sa kuan ngano man to naaan nga agent. Muna nga aan na gani ang agent ha labi na drugs na karon agent ka dito sudsod ka sa bias drug lord nya. Agent day kas police.
Maningkamot yung kada nga di ka maibuan. Ibuan ka ihawon ka dito. Nya paghuman ang mga ngan ana aliases ang gamiton. So doon ay mga top security pangunta na sa unsa may imong security level. Ibalik lang gamay ko na names we. Nya ipadayon na to. Rewind gamay names. Kana sige. Within 2 minutes. Thereafter, Mr. Senator Presiding Judge Padilla. Officer. What is your level or security clearance level? Top secret being the highest, access sa documents saka information, restricted being the lowest. Meron ka ba security clearance na nag-grant o na-issue para sa'yo? Wala naman. Well, you know, I assume na mataas yung security clearance mo kasi ang hinahawakan mo, ino-audit mo, confidential information, confidential funds, di ba? Yes po, Your Honor. So I wonder why wala ka security clearance. Kasi paano ka mag-audit? Kasi pag may intelligence project, naka-fault Pause. yan eh. Tama, election may gala, I wonder. Tingal ako. No tingala sa election. Kaya di man naman ikal, bisa pag may yung kang akin election murag na, kuha na ni, majority black gun eh. Pero ang imo bang knowledge ba? Di man nakapugan sakit may mudughan ana nga. Ano sa pa mong? PNP chief ko na. PMER na, PNP chief, naka-training gawa sa nasod og intelligence matters, pa-OTF ba yung selection? So kasabot na mahigala sa, unsa bay kalaki ba sa lain nga kalibutan, kining kong intelligence matters mahigala, mabita ng ilang sensayunon na nimong ingon nga, kuha na, kidala na mo, nga tawa lang nga, Mirgres Piatos, ana, pero tinuray lahi nga kalibutan ka ng intelligence community, oy. Lahi na nga kalibutan, mga higala. Ha? Ug ari ka sa military mga higala nga aspito, lahi nang mga uniform ko na personnel, lahi ang kalibutan sa intel. Mo nang dili na mahimong mogamit kag mga ngaan diha mga higalang tinuod oy. Sa man kang lakson mga higalang punto. Nan tingala I wonder. Siya mismo na tingala ko nimo. No? Okay, proceed ko dong. Atong paminagtiwas dong. Lahat ng aliases, yun ang nakalabas. Pero yung tunay na identities corresponding to the aliases, naka-bold. Pag declassified na, terminated na yung program, yung activity o yung project, intelligence project, pwede na ilabas yun kasi declassified na yun. So kung wala kang security clearance, paano ma-access? Yung tulad na sinabi ni Senator Subiri, quarterly, nagpapadala sa Senate President, Speaker of the House, ng intelligence and confidence, paano ginastos? Kasi may oversight powers kami, di ba? So, paano ka makakapag-audit properly kung hindi mo alam yung nature ng intelligence project or operation? Kaya kanina tinatanong ko, yung bang evidence of success per activity, ano ba, after surveillance report? And mind you, you cannot call it successful kung negative yung surveillance. Wala nakita eh. Pero gumastos ng pera yon. So would you consider that another topic as a success or evidence of success maski negative yung resulta ng intelligence information gathering, operation or activity or yung after surveillance report? So kung walang result negative, ano yun, hindi successful? Hindi pwedeng i-clear? Nakalagay po kasi yung nature ng item is payment of reward. So dapat No. Pagka kasi nag-acknowledgement receipt, no? Halimbawa, bumiyahe, meron ding informant yung informant, ginasusan, o bumili ng sigarilyo sa sari-sari store, nagkape, kasi kausap yung informant. Wala ka makitang... Oh, thank you, Mr. President. Kindly wind up, Senator Lacson. Pati ako nabitin eh. Let me just respond na lang. We'll wait for your answer. Ay, sorry po. pwedeng pa ulit. Ulitin ko hindi lahat ng after surveillance report successful. Negative eh. Wala nakita. Pero gumastos. Oh. Hindi lahat ng intelligence gathering information successful. Kasi negative. Pero may gastos yun. How would you classify that? Evidence of success ba yun o hindi?
These are practical questions, ha? Kasi galing ako dyan, eh. Kaya alam ko yung kalakaran. Pos. Wag ka po construction kasi galing ako diyan eh. Gikan ko diha ako ng kalibutan kani adto. Straight to the point. Wag ka po construction kasi galing ako diyan. Sabot siya ng intelligence kuan. Lisod ba tamakan nimo maayo imong knowledge pod ba? Tamakan nimo imong nebuan. So nigi pangutana siya mga kailan. Sama na na. So confidential funds ko na ang imong gi-audit. Ang amag magbuyang-yang lang na diha sa kuwa di ay inig-submit na mga volts anak nga nakabutang. Dili nimo na basta-basta mga kailan nga nakabuyang-yang na mga ngaan din ha. Bisag mga aliases na dili gyapon na basta-basta nga nakabuyang-yang because kinabuhi ang nasa likod ana. Straight to the point. So niya ang success unsa man? Padalitan mapalpak ang operation pero ni gasto man. Unsa man na? Imo nang iingon nga unsa may pag-classify nimo ana kay mo na sakto man tong transaction nga kana mo kong intelligence gathering man kay gilaan. Di mo na basta-basta god. Ang og magsabot mo mag-istorya mo dito pulos kun mo pagkaron ingnon. Kabantay mo na bisa pa gani mga higalag. Bisa gani mo ari ang presidente mga kailan mo ari bisa gani vice president B9 ni bisita nako diri sa among stasyon DYHP. Pagbisita tingala lang ka a day before kuan daghang mga intel nga kuan na uban manilhig dos daplin ko kasabot na ko daan nga kini pasumangil og silhig ning uban ang mga part na sa kuan gisusi ni among stasyon diri ana ba isampulan ko lang mo ba kana man nanilhig di silhig diya gakaon-kaon ko na daplin may baon mo na nga kining naw nga bag-o panhin kalit na nagpanilhig diri kanami bisita ugma presidente karon mo are grabe mga security ana. Naay advance party ana. Kanang advance party wala na uniform. Tanaw lang na diha oh. Wala lang kaon-kaon na nagsiumay diha. Pero ang gasto ana. Naniid na sa lugar unsa man safe ba ka nitong kuan dinhi? Labi na kana strampay mo adtog lugar day. Kana mga dagko na gyud nga kuan ba. Daghay mga mag-una ana oy. So kana dunay mga gastos ba? Unsaon man nimo na kanang mga intelligence matters man gud mga sukit paminaw. Lahi nga community na nga kwan. Sa to ba nagbuyang-yang lang na diha? Waday mga vault na diha nga itago nang uban. Mo naging lakson kasi galing ako diyan eh. Gikan sa diha. So gipangutana sa unsa may top secret, unsa may imong security clearance level. Ang top secret mo highest, restricted mo ay lowest. Kaya doon na may mga classified info, bisa gani ka na mga kung sa man nga information, doon na may mga terminologies anang gamiton may higala sa kwan. Class A na nga information. Or kanang murag kwan lang. Intelligence report lang mahigala nga. Murag hungihong lang inana. Kanang mga maniid mga kagalan, kanang ting sinulog nga naa may daghang mga personnel, uniform personnel pero inig moapil ka og solemn procession. Inig-apil nimo og solemn procession na ay mga kauban nimo na nagdagkan nila ang mga military ng uban. Prangka lang pag-istorya nako ha. Intel ng uban dia. Napoy mga ko nganong ituyo man ang naay sagol dia mga civilian nga ni apil dito solemn procession. Paggadir na mga higala og intel nga ang atong peace and order okay ra. Kay nag-abil nimo dito dada kag kandila dito apil ka Santo Niño og kini ni ang solemn procession. Naman po yung mga kawatan naman mga snatcher po na mo na mga dakpa ng kung ang security, ang intelligence mahigala, grabe. Kaya kanang uban doon nga mga intel, managad man ako ng uban, turne na apil tag solemn procession. Kasabot ka nga doon ay nakakatag diha nga mga civilians, pero dili na ko. Ang mag-isulti na mga ngan, ana. So, ipangutana sa action, na kay kwan, top secret being the highest, restricted being the lowest. Giunsa man nimo pagkuana. Wa siya wa katingog. Mura siya kabungulon ba ka sa pangutana o naunsa? Kami agi katawa pero waday oras may gala unya daw tiwason ay sinya sa tong technician. RMN 558 Manila mo sunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Katag pagtagad may dugang mga hiskutanan karon nga buntaga unya arita mga kagalaan sa atong mga issues ron. Atong balikan may galadaghan kig mga angles
sa nahitabo may gala nga impeachment. Kalingawan ta lang ni ha. Kalingawan ta lang ni kay na may magha anggulo daghan pa kayo nga madiscuss. Mao na to na yung kalingawan o discuss. Mataga anggulo mahigala kay mo na akong giingon nga ugwa madayon ang impeachment okay ra. O madayon ang impeachment okay ra pod kay natay kalingawan kada adlaw. Maingon niya, undang na impeachment oy kay dako kay gasto. Lima ka 25 million ang gasto kada adlaw ng Senate. 25 million. Nya pila may kwartang gipangita sa confidential funds. Kay mao man confidential funds magyud maoy original mga higalang hinungdan nga ila mga kagalaan gipasakag impeachment case si Vice President Sara Duterte. Kanang uban mahigala sanga-sanga naman lang na sa ilang padayon nga investigation dito sa House Quadco mga kagalaan o dito sa House Committee on Justice. Mo mga tinuod no kanang klaro ba lang ba? Sa kaag kaso si Sara Duterte tungod sa confidential funds. So pila may kantidad sa confidential funds. Ya pila may kantidad matag hearing. Pila may kantidad sa Senate. Ang nagsulti na si Lacson o si Win Gatchalian. Kano sa man igawas sa istorya ha pagka presidenteng Alan Peter Cayetano ingon sila matag adlaw ang Senate mo gasto 25 million. So atong ibalik nila ng maong istorya. 25 million day gasto ninyo kada adlaw nya mao ra ni mahitabo. O sige, so hantod kanos ama ni mahuman ng hearing. Ipon na to ha 25 million ang adlaw pilay magasto sa hearing mga kaigalan. Straight to the point. Mao ra na ilang nahimo diha. Sige lang, pero angayan yun mga kaigalan di okay. Pero di pa na to kalimtan to mga uban pa mga issues labi na sa flood control. Straight to the point. Ato nang balikan ron taod mga sukiting paminaw kay daghantag mga anggulo man ako iyon. Undang ang hearing kay dako na ta kay gasto. Mas dako pa sa gipangitang kwarta. Or ipadayon ang hearing okay ra kita sa DYHP. Ala og iundang okay ra pod. Og ipadayon okay ra kay di na kay ko maglisod og pangitang issues. Saan pa mga higalag kuhan, okay ra kayo. Di ka maghuna-huna dahil ba sa kung isgutan o na. Kanilang impeachment o isgutan niya, dayon tagaan tala mong update, isgutan tala mga punto, no? So salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsunod sa itong programa sa DYHP RMN Sibug IFM. Pero sa dili pa mga higala, at balikan ta nirong puntuharon kay niya naman, nigawas naman ni mga ngan, mga higalang Mary Grace Piatos, dugay naman ni nigawas sa Quadcom pa man eh. Unya dayon, sa House Committee on Justice, bunog na kayo si Mary Grace Piatos, karon gitiwasan na pod mga kagilaan. Unsa man dagin si Mary Grace Piatos? Pila man gid kwarta na dawat aning Mary Grace Piatos? Nga dugay naman yung higalang gusto ang pangitaon gid. At isgutan na taon ha, pero dili pa ito sa kuha ng report makaigalan kina may taxi driver nga nagmaoy og nakigsumbagay gidakop ni mga sukitig paminaw. Ano may maoy man sa ni siya in town? Paminaw tan detalye sa report kasama mo sa balita Radio Man Jane Gallardo. DYHP RMN Report. Attorney Rufil nagpahuwas sa iyahang kahubog ang kining taxi driver nga nagmaoy og nanumbag sa mga customer sa usa ka tindahan dinhi sa may Haka Street, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Attorney Rufil, gabi ini nahitabo kay nakadesisyon man ni siya kauban pod siyang mga higala nga mag-inom. Giilan ni ang kining suspect nga si alias Carlo 34 anyos nga taga Dawis na siya Attorney Rufil lungsod sa Carmen. Sumala sa investigasyon, giingong kalit ni abot si Carlos sa dapit nga nahitabuan nga parte na gid niyang hubuga. Matud pa nga nagdala ni siya og usa ka botelya sa ilim nung makahubog nga giwisik ni niya sa ayuta Attorney Rufil, giyabo niya sa ayuta nya giligo niya ang mga customer sa tindahan. Uy! Nya wala pa gid siya na kontento Attorney Rufil human sa iyang pagyabo sa maong ilim nun ngadto sa mga customer na nanong pag gid siya sumbagay nakisumbagay pa ni siya Attorney Rufil nga may resulta gyud sa kagubot sa maong dapit napantungod sa iyang butang na to sa iyang kagara gid Attorney Rufil siya po nakaangkon og mga bunog sa iyang naong kay gisuklan man gid siya sa iyang mga gipangsumbag Attorney Rufil. Mao nang tungod nini gipadakop si Carlo sa tag-iya sa tindahan na human nga di na gid siya mapatuo kung badlungon Attorney Rufil
Niatong sa atong pagpangutana ani ni Atty. Rufil, nidepensa siya nga wa na gid siya kahibaw sa iyahang itang buhat adtong gabi una tungod sa iyahang kahubog. Matod pa wa na gid siya kainap pila ka botelya ang iyahang nahurot. Kuyawan din tawhan nagmaohon. So karon pahuway na sa Sharon, nagpahuwa sa iyang kahubog, pa-relax sa dalon. Maoy mapapait Atty. Rufil kay wa man gud siya kabaw nga gisulod sa presuhan pag mata niya karon Atty. Rufil natinga na lang siya nasa diri sa Inayawan Police Station. Wa man sa kibaw pila ka botelya, nya imong gipangutana kibaw ka sir nya na ka sa hotel sir. Ayon dato sa hotel Atty. Rufil niya kay prisuhan man gid ang iyahang gipadulngan karon nagigdahigda na lang ni siya Atty. Rufil ato pag gini siya nga gipangutana sa kadong gayon kay basig nahuwas na gid siya Atty. Rufil ba nakalimot na gid siya sa iyahang gibuhat pero sa atong nakita ni Atty. Rufil grabe gid kabuntog ang iyahang naong kay nasumbagan pud ay ni siya Atty. Rufil niya siya man pud gid ang nanguna gipapriso lang usa ni siya kay basig unsa pa ni iyahang mabuhat Atty. Rufil. Ang problema na ron kasamang Jane, ang problema na ron kay wa na sa kinumdom pila ka botelya ay nainom, wa pod sa kinumdom pila ka kumo ay nadawa. Mao na Atty. Rufil wala sa kay baw pila ka kumo nga nakapatog gyud niya Atty. Rufil. Ipatiwas lang usa siyang patog din espresohan kay desidido magyud ning tag-iyas tindahan Atty. Rufil nga patagmon gyud ning maong tawhana kay nakabulabog gyud sa mga customer sa tindahan Atty. Rufil kay magmaoy man gud siya wild na siya Atty. Rufil langas kaayo siya nga mahubog pero matud pa niya Atty. Rufil ang utana gyud ta niya kay basin unang higayon niya nga nagrabihan siya og hubog pero kada hubog di ay niya Atty. Rufil magmaoy gyud ay siya. Tanda na gid niya nga magmaoy gid siya basta ginkaso makahurot siya pila ka botelya sa ilimnong makahubog. So karon kay naka-timing man siya Atty. Rufil nga gitinuod siya diretso inoon sa presuhan. Imbis ang monebela sa taxi ang iyang gumitan mabugnaw nga puthaw sa selda hinoon. Huli na Atty. Rufil. Himas na hinoon karon. Imbes himas manubila, himas rihas. Sa pagkakaroon na Atty. Rufil, lahi lang sa iyahang kuptan. Dili lang sa monobila, kundi presohan na. Putmaw sa presohan na Atty. Rufil. Pero matod niya, gibalikan na to Atty. Rufil, kaya gusto na to nga basin di ay nga karon na nahuwasan na siya, baka mabalik na to niya ang sayang unahuna kung unsay nahitabo pero maora man gihapon ana siya nga ibalita lang na ninyo ma'am basta kay wa ko kahinumdum sa akong mao na ang iyang girason mao na wala ra pud nato gipugos gid Atty. Rufil no kung saan man pud nato wa tay mabuhat kay wa man pud tay masulti kay wa man pud siya kahinumdum Unya wa pa mo bisita iyang pamilya daron. Wala pa siya duawa Atty. Rufil kay tagalungsod sa Carmen na siya niya naabot pa ni siya dinhi imbes ang iyang gipa salig nga kanang mag-drive siya na kanila ging lingaw-lingaw po kauban sa mga amigong ubang taxi driver po Atty. Rufil minsangpot naman po dinoon sa pagkapriso kay So permiro ani pagpermiro ani inom-inom siya doon na pa siya mga kauban. Lagi mga kauban kani nga tindahan Atty. Rufil dili sila diri ni inom tayo sila nga lugar pero naabot man gid siya ani nga tindahan kay nagyabu-yabo ato iyahang botelya sa kato ilimnon nga iyang giinom Atty. Rufil niya giwisi-wisi man gud niya giligo niya dito sa mga customer aning tindahan di nahitabo mao to nakakos niya og commotion nagkagubot Atty. Rufil why choice ang tindira gipadakop na hinuon siya Atty. Rufil mao lang karon gibalhog siya dinhi sa may Inayawan Police Station o posibleng mag-atubang ni siya kasong alarms and scandal Atty. Rufil. So mao na ato ang nakuha mao na giingon Atty. Rufil basta mo inom kontrolon gyud. Kontrolon gyud. Ibutang sa tiyan dili sa ulo Atty. Rufil. Mao na kay di ganin nimo maoy. Ang kada mga magmaoy sad kinam kaila ka sa magalingon nga magmaoy ka. Aron niya, kuan ba, karang di lang ko inom kay magmaoy ra ba ko. Unya doon na po yung mga barkada, makasabot sa mga barkada, ay lang nagpugsag pa inom kay magmaoy ra ba na. Inana ba? Sabta na ilang. Mao ni Atty. Rufil pero
ang kuan dyan natin ni Rufilo, kung dapat kung dili nimo kaya makontrol imong kaugalingon, dili na lang pod magpalabi. Mao lang ginato ni Rufil para makalikay pod karon noon na priso na noon si Ate ni Rufil imbis nga lingaw-lingaw ra tato iya ha. Karon seryoso naman kayo ipapriso siya ading tindira sa tag-iya sa tindahan natin ni Rufil. Unsa man ko nagiinom na niya? Unsa giinom niya gabi gahapon? Kanang mamatid Ate ni Rufil. Mo di ay mo din ang mamatid kaya pa-relax. Pa-relax. Oh. Palahisan ni siya Ate ni Rufil kay Red Horse imbis ang tiil mamatid kamot manon niya ha Ate ni Rufil. Oh. Pa-relax, pa white horse. Nadumbag man ni doon, mao nang karon, natog lang sa siya diri sa mabugnang selda Ate ni Rufil sa Inayawan Police Station. Pero dili man gid siya makitag hinabi gid nato live. So girespeto lang pod nato ang iyahang katungod Ate ni Rufil. Nalipong pa na, napatiran sa kabayo na. Pahayon dala na sana. Pahuwas lang sana siya diri Ate ni Rufil basta makahinomdom siya karong mga umaabot nga adlaw Ate ni Rufil sa iyahang gibuhat po niya makapangay siya sa saylo. So mao na ang kompletong detalye nga ato ang nakuha dito sa Inayawan Police Station Ate ni Rufil may tungod dining usa ka taxi driver nga nasobraan sa kahubog nagmaoy og nakigsumbagay. Nagikan na lang dinhi sa Inayawan Police Station kauban ako sa tong RMN Patrol ato speed pilot Radyoman Jesse Sumampong ako sa banginyong Radyoman Jane Gallardo DYHP tatak RMN. Salamat Jane Gallardo sa imong report. Ida kasipa ra ba kayo mga higalag patid ng kabayuan. Ana sa maghinumdom pila ka botilya kuno iyang nainom porbida samot na dito ka hinumdom mahigalag pila ka kinumo iya na dawat. Kana ko magmaoy ka unya paghuman labi pag imong gisabligan og ilimnong makahubog ng naa diha, siyempre mo ribinta gina ka ng kalakiha. Siya may di masuko na ito, bisag butanon pa ka nga tao, siguro unya, palit ka tindahan, palit ka magkagpas, kuha dito, suka o patis. Natungnan kay naanin-ani mga higala unya, wadyo kay planong mga way, unya human gibubuan ka diha sa puwang kabayo. Itong uban dito, ni side beat na lang to. Wala, importante anak god kanang ikaw mismo kaila ka sa makagalingon o mauyon ka nga pagkatao na may mga anak inday maris nga kasabot ko nga mo agdahog inom ba ila sir kay maoy ba ko o buing ko kini maoy ayon na lang pugsa kini po uban mga barkada kay bawon mo pantan barkada mo kay bawon ka nga mauyon na ba na ayo lang ko ana aware ka sa imong kaugalingon aware pod imong mga barkada dili kay mo pung ko na po mga barkada ba na siya totoo magkag maoy. Sige, tagay ang tuon. Karon na priso naman na ron. Wa makabisita ang barkada ni store. Yung mga barkada uban kabaw mo na mo amigo or kuan ba ka nga maoy, sabot na ka nga maoy ba na? Either number 1 ana di ka mo kuyog or madungon mo kuan wa mo kuyog ani na dayo sahay kuan ba pero kani ani na barkada mo doy mo kuyog kamo yung badlong. Dili ka dasigon pa noon kasi kailangan maoy mo kasi inom pa kamera bahala. Kamera bahala niya mo kamaoy pa ni kaugma kadyawan pa gyud maoy man ka. Inom lang niya. Ayaw lang kawag tangha kung magmaoy ka. Pero, ikaw, kaila ka gud niya kuan nga mauyon, ayaw. No? Labi pa ka nang murag doon ay kakulian sa utok ba? Niya imo ng tandugon. Barkada lagi, pero kuan lang, mo na sakto nga barkada. Hindi lang mo na ipugusan. Ikaray mo sabot kay delikado masad mga sukitig paminaw. Alas 8:33 na sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Na point. atong balik-balikan mahigala kay kinini ang pagawas mga kagalaan iniron ni
Roderick Wamel, ang unod sa iyang testimonya mga kagalaan mao nga siya lagi kuno ni nag-audit unya napagawas na ni mga higala na pod ang niining Mary Grace Piatos. So ang side mga higala sa prosecution gihimo ganing katawan-an ni mga kagalaan kay daw na andilim. Doon na po'y kasi to si Pikit. Mao de andilim kay Pikit. So niya na yung mga panganay, ato na yung tagagpagtagad nga, pila ba'y nadawat na nila, karon taon lang, kadali, ato sa ipadangat na pahinumdum ni store, o niya atong isgutan ni, kinsa man yung mga nakadawat sa Office of the Vice President sa gibutyag sa witness, niya pila may ilang nadawat, Kirismir Gris Piatos, pila yung nadawat, ano niya, ating isgutan, may galang humalamang pipila ka pahinumdum. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Unya, kinini ang si Roderick Wamel, ang auditor mahigala sa KUA. Usa sa iyang gipangbutyag makaigalaan kining mga pangan nga matud pa nakadawat niini mga higalang confidential fund sa Vice Presidente nga mo hinungdan mahigalan na saba kay ta karon. Unsa man ni mga ngana kani ay kini may musunod mga pangan number 1 ini mahigalas Mary Grace Piatos. Dai gani sige kana. Nya pasaka gamay dong no cash advance recipients of the OVP's confidential funds. No? Okay. Mga recipients, Mary Grace Piatos, muna padako na unsa baning kuan na nga chichirya ma. Ang uban mga kaigalaan, og ari ka sa prosecution, labi na mahigala si Attorney Lorna Cunanan, iyan ang gihimo mahigalang katawanan ni mga pangano. Og ari po kang Sara Duterte nga habig mingon sa ka nga kon man na alias man na kay kinini ang confidential man na. Dili man mo itog ang tinuod nga ngan. Pero ari ka mahigala sa prosecution mingon sila nga unsa man ni mga ngana ngano man ning kuana no? Kaya Mary Grace Piatos, Rinan Piatos, Nova Santos o Chichiria man Diha mahigala mga pangan Janice Marie Revilla, Miko Harina, Pati Ting, Andy Lim, mo ni mahigala saka pa kuno names kana. Mo ni himong katawanan ni Attorney Lorna Kapunan sa ota Andy Lim, Alejandro Pikit, mao kuno nga nadilim, Andy Lim, mao kunong dilim kay naay nakapikit. Mao niya nas lista may gala niya Alejandro Pikit, Fiona Biong, Sis Frunyo Balsak og si Gabriel Bisaya. Nya pila may nadawat ni Altamir Grace Piatos is balik og sa kagamay dong para may bawaan to ang kanabitawng kana ana. Okay, recipients Ang recipients kinis Mary Grace Piatos mao ni pinakasikat mga higala. Kay pangitaon lagi nag-asa ni Mary Grace Piatos, ingon sila nga kwan. So og suko ka mahigala ang Vice Presidente Sara Duterte, mingon gyud ka nga tawa. Suko agin la nga. Tawa nakadawat og 70,000 gibutang-butangan na diha. No? Unya kinini ang dahil po mahigala ari ka sa defense. So ingon mahigala si lead prosecutor Jerbel Luistro nga ila kuno mahigalang ipasubina ni si Mary Grace Piatos. Pero ina lang gi-check mahigala sa PSA wa ni siya birth certificate nga ipasumpina kuno. Gihimo ni may galang kataunan kay usab day ning chichirias man. Pero mo lagi na mga kagalaan nga ang mga tao depende kung nakasabot ang mga tao wa og sa intelligence operation aliases kana nga gigamit ang angman og naa nay birth certificate nga alias man na. Lain lang yun mga higala o komentaryo ang mga tao. Nga naman, kini Mary Grace Piatos, 70,000 ang nadawat.
reward, open parenthesis, close parenthesis, medicines. Si Rinan Piatos, 110,000. Muna yung mga nadawat. Nya, ang mga tao, lain-lain og opinion, lain-lain mga higala o kananaang komentaryo, no? Kadto mahigalang kontrang Sara, may apa, grabiha o, 70,000. Grabiha o, 110,000, suko ka sila. Kato pong mga dumadapig Sara, dipinsa po sila mayo, ha? Lain yun, niyagi unique mga higalang komentaryo nga, dili ni akong komentaryo, pero ako lang ikot, karong taon lang. Ato sa padangat ang pila ka mga pahinumdom, standby lang sa kadali. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balikan, i-flash balik tong kay Miragris Piatos doon, kay mo initan ginig maayo si Miragris Piatos. Kini, initan ginig maayo mga higala, ha? Matod pa ni Store, si Miragris Piatos mo nang gibutyag mahigala ni kini ni ang kuwa auditor Roderick Wamil. Yan ang gipagawas. Nga kini si Miragris Piatos nakadawat ng 70,000 reward. So, kadto mahigalang suko, mahigalang VP Sarap, usik kwarta gini. 70,000 ang nadawat. Ha? Unya kini si Miragris Piatos mga higala. Asa man ito ni pangitaon. Ha? Wa may birth certificate ni. Kaya ba sa way birth certificate, ilang pasupina. Para pag dramatize na gini mahigala, sige, isupina na gini nyo, no? Pero lain yun o lain yun o kanang komentaryo mga tao sa, no? Kay lain mo po laging kuhan lagi, unang-una sa mga tao. Nakakita ko may galang komentaryo nga, unique sad, ingon tong post ako pangitaon ng post, ha? Kini, broadcaster nag-post ani, pero ingon, ang broadcaster nga, karaan nga broadcaster ba? Pagitaas na ako kadali. Pero ingon, ang iyang idea, ingon siya nga, karon nahibaw-an na ginato nga 70,000 na ning nadawat ni Miragris Piatos. Mas dako pa man na nadawat sa tip pa lang nga gihatag sa usa ka senador nga tip ngadto sa taga Viva Max. Tata, dili ni ako komentaryo sa kantuning kwan. Murag kang Jason sama siguro ni. Lain jud ang mga tao sa dogunahuna. Ya, moto may ingon mga kagalaan be asa man tong ato lang balikan tong Viva Max kay nakinumdum man sa guta mahigala. Niining kalakiha nga kasi Miragris Piatos sa kadawat og 70,000 mas dako pa kuno ni nadawat sa taga Viva Max. Asa mo to ng interview. Dugay na ng interview ha, pero ato lang ibalik kadali kay aron nga ma-review wala na to ba. Sa pila man dito nahatag dito. Pila ganito nahatag nung sa Viva Max. Kani. Senator, magkano ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Wala kang nangyayari. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? Napaka-ano, no? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oh, ay, galing sa tax, mas lalis ka nun. Naku. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala siya. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ako initials lang. Gamay na sa dong benems, po sa noms. Ibalik yung review sa kuno to kadali be kay kadako 250,000 di ay to 300. Ako lang gi-review kay nalimot ko mahigala nga si Miragris Piatos kita ga ang 70,000 dako kay saba kay sa Miragris Piatos ha. Ihimo gini kini mas dako ko man ning hatag 250,000 na ini iya sa Viva Max. Tip pa lang 250,000 to 300,000. Ako kamahala ba nang kuana gud ay. Kapaldo mo na ng kalakiha mga sukit ng paminaw og maohon, ha? Mana ako lagi pa-review ko lang ni ba kay doon na Jason sa lagi to nga komentaryo nga kwan. Kini ang siya lagi may nagkuan ato. Ako lang gikutong iyang komentaryo dili ni ako original nga idea. Lailain na mga tao. Sa dili pa na to ni balik dong. Hay man to kan Jason sa nga post dong. Nabato diha. Kaya tong iko non.
Dili ni ako kang Jason sa ni. O, mo tinuod ba kang Jason sa gyud nga account or kani mo ni kang Jason sa biya to basahon ko labi. Unsa giingon dong? Biya to basahon. Now we know and it can be told. Mas malaki di hamak ang binigay na tip ni Sin Rapi na 250,000 hanggang 300,000 sa mga Viva Max porn star bilang pakonsuelo kaysa binigay ng UVP kay Mary Grace Piatos na pambili ng gamot at pagkain na 70,000 only. Bitaw, saba bitaw kay sa Mary Grace Piatos. Sige lang, isaba-saba lang pero kini mas dako din yung sa Viva Max ug maohon. Mao na akong ipa-review. Asaon tong interview nung ibalik ba gabay be? Ibalik ka man interview palihog. Kani. Rewind ko no, rewind. Di bitaw naka-mention. Oh, sige. Sige. Okay, play. Magkano Ay, si ino-offer ni Senator? Ano pa lang. Tip pa lang, paldo na. Tip pa lang paldo na. Tip pa lang, paldo na. Magkano mag-tip si Senator? Abot ng 250 to 300. 250 to 300. Yes. Wala pang nangyayari to. Wala pa po. Ganun ang senador, ano? Grabe, no? No? Opo. Napaka-generous pala nila, no? Kasi galing sa tax. Oh, galing sa tax, mas lalo si ano. Ay, nako. Okay. Tapos, okay, ito question ko ngayon. Yung mga minention mo sa aking mayor or senator, Yes. nakita mo nag-hearing sa Senado. Nandun ba sila sa listahan na to? Wala siya. Wala. Wala sa listahan. Wala siya. Nandun sa hearing, yung mga nag-offer? Nandun. Nandun. Oo, nandun, syempre. Nako, okay, ito na lang, final. Yung nandun sa hearing na senator, bigyan mo ko initials lang. Pwede ba yun? Oo, initials lang. First name, last name. First name, last name. Hala, sobrang dali kasi. Sige lang. Initials. Initials. Gitna na lang. Initials. Okay lang. Ano siya? May Y. Y? Tapos ano yung last name? Hala, ang hirap na ito. Kinakabahan Yeah, first letter ng first name. O, sige. First letter. First name. R. R. Last name. Hala, wag na. First letter ng last name. First letter ng last. O, sige. Wag first letter. Last letter ng last Last name. letter. R ang first name, di ba? Opo. Last letter ng last name. F na lang. Ha? F. F ang last name. Opo. Yun ang last letter, yung elf? Hindi. Second, pangalaw. Pangalawa. Pangalawang letter ng last name. Opo. Okay. Si Senator. Magkano yung offer ni Senator? Akin. Ang first name ko doon ay Y. Nya nagsugod ko ng R. Kisa may senator nga na R nga na ay Y ang first name. Unya ang last name doon ay F. Sus, di pa klaro may ganang Jason sa oy. Asa mo tong kang J kaneo RY nya na ay F. Kinsa may senador nga naa na nga R nya na ay Y unya na ay F. At na gigatawa so giklaro na gyud Jason sa iyang post mga kagalaan. Unsa to iyang post dong asa balik ko nung gamay be, ito iyang post. Na kani ato masaw na. Now we know and it can be told. Mas malaki di hamak ang binigay ni na tip ni Sin Rapi. Di ni Sin Rapi. Dili man Y ang gigamit I man. I-appeal po na gusto siguro ang Jason sa nga saba kay mo Mary Grace Piatos na kadawat si Tinta Mil. I-appeal po niyo saba-saba ning tip pa lang gani ha, tip pa lang 250,000 to 300,000 ha. Kamahala ko ng taga Viva Max dahil Inday Maris. Og tip pa lang ng 250,000 to 300,000. Uy. Pila man day po nang tibukan na yun.
Kisa man nag-interview ani day, mo na yung kisa man nag-interview ani. Kuha man no, di ba murag ka ng podcast no nga kuha no? Oh. Oh nya, kuha ba yung kini mga taga Vivo Max mo iyang gipang interview. Mura sa Boy Abunda sad nya version nga kuan kay medyo may pagka kuan sad ni. Oh nya kuan kini ni ang gipasulti gyud niya nga kuan. Dali mag-tip no kay galing sa tax. Lain ko na una ang tao mga higala. Kini kan Jason sa iya po na mga kagala. Nakatawa lang ko ba? Ako lang apil o gisgot ni nanay nga. Kada na ang iya po ng anggol sa iyang komentaryo mga sukitig paminaw nga. May siguro og pangitaon po ni siguro ang kortaha kay si Mary Grace Piato sa may inyong giinitan niya kining Vivo Max. 250,000 to 300,000 man tape pa lang. Mas dako magasto hinoon day ni. Sa man mga Viva Max day, lahi po tong mga kwan, katong bitaw sa unang sikat nga kantang ispagiting pataas, pataas at pataas. Ispaas, 6 bomb to. 6 bomb to. Mga dancers, mga naman to, mga medyo may edad naman tong 6 bomb dancers. Kini siyang Viva Hot Babes, unsa man ni siya? Mo ni ang mga kwan, lahi na po ni. Unsa man ni siya mga may manayaw ni day? Or may unsa man ni siya mga artista? Inana? Mga 60 stars. Oh. 60 stars. Mahala ko din ang 60 stars. Ako ba na Maui Taylor, no? Mga 60 stars. Mao din yung mga, kwan, lahi mo kunin ng grupo, nga, kwan, Viva Hot Babes ni nani. Kumahala ko na ni store, sa ba ng kwan na di ay? Ano nga, gusto sa mga tao sa di ay mga higala, katong mo follow ining, mo uyon anang iyang opinion, Jason sa, nga, be, saba pa mo kayo Mirgis Piatos, be. Anong hilo man mo aning, kuan, taga Viva Hot Babes. Taga Viva Max. Lahi mo ng Viva Max, lahi po Viva Hot Babes? Lahi po sila din, no? Lahi sa nga grupo, sad. So, appeal si AJ Rabal sa Viva Max. Mga modern nga mga 60 stars. Sito ni si Inday Marisa Abadjes aning mga kwan. Ikaw nim sito ba kanina ni Nems? Dili kay Nimwell, dili kay mahilig si Nimwell ana, di ba Nems? Ato na agi katawa mahigala ba kay anggol ini sa ilang kuan niya. Kini ni ang unsa ba ni kalakiha nga init ba kay mogdugo ni Mary Grace Piatos nga kadto si Mary Grace Piatos gitagaag 70,000 pwede ba ito ikuandong ang pikas pwede ba itong ay ipakita ko na dong pikas Mary Grace Piatos 70,000 o kani nga Viva Max kana 70,000 reward nya gipalit og tambal katutuang sa Viva Max awa gito mapalit og tambal. Ang senador nga naghatag ato basig mo inatambalan. Ato lang yagi katakatawa mga higala kay Porbida. Naunsa naman ning ato karong kalaki day ha. Ato sa ipadangat mga higala kalbalikan tan taon ato sa ipadangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.